Dios ang magbubuhat og maghahatag og kinabuhi. Musulti ba siya? May kabalahat ka ba siya kanato? Mailan ba nato siya? Tinuod, nakigsulti siya. May kabalaka ug may mensahe siya alang sa tanang katawan aron makaila ang tao kaniya. Sa paghilabay sa 35 kagatusan ka tuig, ang Dios nagpili og mga tao nga mo'y musuwat sa iyang mga bung. Nikabat sa 15 kagatusan ka tuig, ang Dios nagpadayon sa iyang pagpakigsulti. Ginamit ang 40 ka tawo nga mo'y nagsulat sa iyang mensahe. Ang mga karaang kasulatan ginganlan nga balaod ug ang mga propeta. Kini ug ang uban pang naisulat nga basahon na ilan nga kasulatan. Sa pagkakaroon, gihinganlan na kining maong hinugpong nga mga basahon nga Biblia. Kini maong bala ang mga pong nagsaysay kanato labot sa Dios ug sa iyang hilabihang pagigugma sa tibuok katawan sa kalibutan. Mao kini ang sugilanon sa Dios. Sa sinugdan, kibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Way hitsura ang kalibutan, way sud ug lunlun kang ngitngit. Unya ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan ug miingon ang Dios. Mutungha ang kahayag, ug diha ang kahayag. Gibahin sa Dios ang kahayag sa kangitngit. Ginganlan niya ang kahayag nga adlaw, ug ang kangitngit gabi, ug dihay kagabion ug kamuntagon, mao kadto ang unang adlaw. Unya mingon ang Dios, mutungha ang hangin nga mo'y mubahin sa katubigan sa yuta ug sa katubigan sa itaas, ug gitawag sa Dios ang kawalangan sa itaas nga langit, ug bilabay ang gabi ug ang kamuntagon, mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya mingon ang Dios, matingog ang tubig sa yuta aron adunay mama, ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios ang mama nga yuta, ug ang natigom nga tubig ginganlan niya kadagatan. Ug nakita sa Dios nga maayo, ug nalipay siya. Unya bingon ang Dios, muturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanong, kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga. Nakita sa Dios nga maayo kini. Unya migabii ug mibuntag, ug mao kadto ang ikatulong adlaw. Miingon usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa kalangitan. Mahimo silang ilhanan sa kapanahunan ug sa mga adlaw ug katuigan. Gibuhat sa Dios ang mga adlaw nga mo'y maglamdag sa panahon sa adlaw ug ang buwan sa panahon sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang mga kahayag diha sa kalangitan sa pagdan-ag sa yuta, ug nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat. Ug dihay kagabion ug kabuntagon, kini ang ikapat ka adlaw. Unya bingon ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap, ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan, ug nahimo kini. Busag himo sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan, ug ang tanang matang sa mananap. Ug nakita sa Dios nga maayo kini. Niingon siya, mudagsang kamo ug musanay, ug migabi unya mibuntag, kini ang ikalima ka adlaw. Unya bingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga mananap. Busag himo niya ang tanang kahayupan, mga baka ug tanang nagkamang sa yuta, nga ang sanay suma sa ilang matang ug nakita sa Dios nga maayo kini. Unya bingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, ug gibuhat sa Dios ang tao gikan sa abong sa yuta, ug gihuypan ang tao sa ginhawa sa Dios, ug ang tao nahimong buhing kalag, ug nahimo sa Dios ang tao suma sa iyang dagway, ug gibuhat niya sila, babae ug lalaki. Ginganlan sa Dios ang lalaki nga si Adan, ug ginganlan ni Adan ang babae nga si Eva. Ang Dios miingon, ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan, ug makig-uban sa iyang asawa. Mahimo silang usa ka unod, ug silang duha mga hubot apan wa mauwaw. Nakita sa Dios ang tanan niyang nabuhat maayo. Milabay na usab ang gabi ug niabot ang kabuntagon, ug kadto ang ikaunom nga adlaw. Nahuman ang pagbuhat sa langit ug sa yuta. Sa ikapito ka adlaw, nahuman sa Dios ang iyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan kini. Ang Ginoo naghimong tanaman dito sa Eden. Gipaturok niya ang tanang kahoy nga maayong tan-awon ug maayong kanon. Sa tunga sa tanaman, diay duha ka kahoy, ang kahoy sa kinabuhi ug ang kahoy sa kahibaw, unsay maayo ug unsay dautan. Ug gibutang sa Ginoo sa tanaman sa Eden ang tao, aron may magatiman niini. Giingnan niya ang tao, makakaon ka sa tanang bunga sa tanang kahoy,
gawas sa kahoy nga naghatag tibaw unsay maayo ug unsay dautan. Ayaw gayud pagkaon sa mong kahoy, kaysa panahon nga mukaon kanini, mamatay kayo. Ang Diyos na higugma kang Adan o kang Eva, pinaagi sa paghatag kanila sa tanan nilang gikinahanglan o sa pagpahimo sa kinabuhi. Gikahatag usab sila sa Diyos o katakos sa pagpili. Gihatagan ang una na itong mga ginikanan o kahigayunan sa pagkamit sa ilang abilidad. Buot sa Diyos na si Adan o si Eva, mutahon o magmatinumanon sa ilang mga sugo, nga dili mukaon sa bunga sa usalang kakahoy. Ang tanang butang na ilaha, aron matagamtaman ang kalinaw o kalipay na itong matahom nga tanaman. Ang ilang ikinahanglan ni Adan o ni Eva, maulang ang pagsalig sa kaalam sa Dios ug ang pagtahod sa iyang otoridad. Mapasalamaton unta sila ug magkalipay sa ilang kagawasan. Apan ang kagawasan sa pagpili, dili mo sangko sa kalipay kung pilion ang dautan. Sa wapahimua ang tao sa Dios, iyaw sang naghihatagan ang mga anghel o kagawasan sa pagpili. Nagandoy ang Dios ng pasidunggan siya nila, mga anghel nga nagpuyo sa espirituhanong dapit, sama kini sa gipangandoy sa Dios sa katawhan. Daghan sa mga anghel misunod sa Dios, ug bisan karon may mga anghel nga nagsimba kaniya ug nagtuman sa iyang mga sugo. Apan may mga anghel nga mipili sa dautan. Ilang gisalikway ang gugma sa Dios, ug misunod hinuon kang Lucifer, ang labing matahom nga anghel. Ang pagkagarboso ni Lucifer mo'y hinungdan sa iyang kapildihan ug nawan-an siya sa iyang nahuptan nga dapit didto sa trono sa Dios. Gihuog siya gikan sa langit tungod sa iyang pagsupak ug tungod kay gihagit niya ang Dios sa pag-ingon, Musaka ako sa langit, ibabaw pas kabitunan, ug makigsama ako sa labing kamanang Diyos. Si Lucifer, nailan na sila yung mga ngan sa Biblia nga si Satanas o Yawa nga gustong simbahon sama sa Diyos. Nagtakuban siya ingon nga matahom nga anghel sa kahayag. Apan ang iyang pagpamakak ug tinuuhan nakahimog kasakitan, pag-antos ug kalaglagan. Busa ang Diyos mihukom kang Lucifer sa pag-ingon, itamnahog ko ikaw ngadto sa Sion, sa kinahilagman sa bungaw. Dito sa tanaman nga gipuy-an ni Adan ug ni Eva, si Satanas mipakita kanila sa dagway sa bitin. Ang bitin mao'y labing abtik sa tanang mananap nga gibuhat sa Dios. Gipangutana sa bitin ang babae. Kititang paliyay kamo sa Diyos sa pagkaon sa bunga, sa tanang kahoy sa tanaman. Mitubag ang babae. Magkakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawa sa kahoy nga nasa taliwa niini. Ang Dios miingon ka namo, dili kamo magkaon niini. Kung mukaon kamo niini, mga matay gid kamo. Unya ang bitin miingon sa babae. Dili kamo mamatay. Nasayod ang Diyos nga sa adlaw nga mukaon kamo sa bunga. Ang inyong mga mata, mga buka, ug mamahimo kamong Diyos nga mahibaw sa maayo ug dautan. Ang Biblia nag-ingon nga si Satanas mao ang amahan sa kabakakon. Busa na ning kamot siya nga iyang malimbungan ang babae ug namakak siya kang Eva labot sa Dios. Busa sa pagkakita sa babae nga ang maong kahoy manindot ug manindot sudungon ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siya sa bunga ug mikaon nini ug yatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gid nagkaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo di sila. Busa naghimo silang mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igera aron itabon silang lawas. Unya nadunggan nila ang tingog sa Ginoo nga naglakat sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw. Si Adan ug si Eva mitago sa presensya sa Dios didto sa kakahuyan tungod kay wa sila mosalig sa mga pung sa Dios. Nangamatay sila sa espiritu ug nawa ang ilang pakig-ambit sa Ginoo. Unya gitawag sa Dios si Adan. Hain ka ba? Si Adan mitubag. Nadung ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot kog kahadlok ug mitago ko kay hubo man ako. Nangutana ang Dios kang Adan. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Bikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag. Ang babae nga gihatag mo nako. Mo'y naghatag ka nako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ko nini. Ug ang Ginoo nangutanas babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag. Kilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako nini. Unya mingon ang Ginoo sa bitin.
Tungod ni silutan ka. Sa tanang mananap, ikaw lang ang mahiagom nining tungluha. Magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw. Himuon kung magginumtanay ikaw ug ang babae, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin. Dugmo ko niya ang imong ug paako mo sab ang iyang tikod. Kining maong tunglo unang gisgutan sa Biblia nga moabot ra ang adlaw nga siya magpadaog usa ka manluluwas, mataw sa usa ka babae aron pagbuntog ni Satanas. Sa babae niingon ang Ginoo, dugangan ko ang imong kristanan inig panamkon mo, ug sa kasakit nga imong bation inig panganak mo. Apan magandoy ka lang gihapon sa imong pana, ug siya mo'y magbuot kanimo. Niingon ang Ginoo kang Adan, sanglit nagpadani ka man sa imong asawa, ug bikaon sa bunga sa kahoy nga gidiliko. Matinunglo ang yuta, maghago kapag ayo sa tibuok mong kinabuhi. Una ba kini mo hatag og abot alang kanimo, ug magpatuo ka singot-singot, ug maghago pag-ayo una pa mo hatag kanimong abot ang yuta hangtod mo balik ka sa yuta nga gingikanan mo. Himuon kag gikan sa yuta, ug sa yuta ka pauli. Ang mga dahon sa egera nga gitahi nilang Adan ug Eva, wa gayud makatago sa ilang pagkahubog. Busa ang Ginoong Dios naghimo kanilang sapot gikan sa panit sa mga mananap. Kinahanglang patyon ang mananap aron dunas lay ikasulog. Busa pinaagi sa sala ni Adan ang sala ug kamatayon misud sa kalibutan. Kining maong pagi ang pagtabon sa pagsupak sa tao sa Dios nahimo pinaagi sa kamatayon sa usa nga way sala, gilaro ng daan sa Dios. Bisan sa wa pa nahimua ang kalibutan, nasayod na ang Dios nga ang katawhan musalikway gayud sa iyang pagmando. Gitawag sa Dios kining maong pagsalikway, sala. Kana, gihigugma sa Dios ang tanan. Iyang giplano ang pagpadaog sa kamanluluwas nga magpakamatay aron pagtanyag o kapasiluan sa mga sala sa katawhan, ug unya gihinginlan sa Dios si Adan ug si Eva sa tanaman sa Eden, ug gibutangan sa Ginoo og mga anghel sa silangang dapit sa tanaman, ug usa ka nagdilaab ug nagtuyok-tuyok na espada aron pagbantay nga way makaduol sa kahoy sa kinabuhi. Sukad nga nabuhat ni Adan ang iyang sala, ang tanang tao gibut-an na nga mamatay. Ngano sa sugilanon sa Dios aduna pay paglaom. Sa dihang nanangkon si Eva, nanganak siya batang lalaki. Maingon si Eva, nakabatong akong anak sa panabang sa Ginoo. Ginganlan niya siyang Cain. Unya nanganak siya laing lalaki nga ginganlan Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero, ug si Cain mag-uuma. Sa panahon nga gikatudlo sa Dios, gida ni Cain ang iyang ani gikan sa uma, ingon nga han niya sa Dios. Apan si Abel mida og usa ka nating karnero, ug nahimutan sa Dios ang han ni Abel. Apan wa niya dawata ang han ni Cain. Busan nasuko si Cain ug nangutana ang Dios kaniya, Cain, nganong nasuko ka man? Gipinumduman sa Diyos si Cain na ang kamatayon sa usa ka mananap mo'y gikinahanglan nga halad. Ang mga dahon sa egera, ang halad nga tanom ug utanon, dili kayod makatabon sa sala ni Adan ug Eva. Ang Diyos mingon nga ang dili pagdani Cain ug han nga mananap nagpailalang sa pagsupak niya tungod kay wa niya sunda ang pamaagi sa Dios sa pagsimba kaniya. Ang Biblia nag-ingon nga ang halad ni Abel nagpakita sa pagtuo sa mga pulong sa Dios nga dili sama sa han ni Cain nga wa mosunod sa mga pulong sa Ginoo. Ang kasulatan nag-ingon nagawa sa pagpaagas og dugo way kapasayloan sa sala. Apan si Cain nagdumili kayon sa pagsunod sa Dios sa pagdaog halad nga mananap. Hinuon iyang gibasol si Abel ug samtang dito sila sa uma, iyang gipatay ang iyang igsoon. Unya ang Ginoo nang mutana kang Cain, hain man si Abel. Si Cain mitubag, ambot, magbanantay bago ko sa akong igsoon? Ang Ginoo miingon, ang dugo sa imong igsoon nagasampit kanako gikan sa yuta. Karon matinunglo ka na ug isalikway ka sa yuta nga daw mibuka sa iyang baba aron pagsuyop sa dugo sa imong igsoon gikan sa imong kamot. Ang iyang pagsupak sa Dios mao'y hinungdan sa unang pagpatay ug unang pagkabungkag sa panimay. Sa paghilabay sa mga katuigan, ang kaliwatan ni Adan ug ni Eva milukop sa kalibutan. Sa pagkakita sa Ginoo nga hilabihan na kadautan ang mga tao sa kalibutan ug kanunay ngilad ang ilang ginona. Nasubo ang Ginoo. Bosam bengon siya.
Laglagon ko ang tanang tao nga akong gibuhat sa kalibutan. Apan gikahimutan sa Ginoo si Noe. Matarong nga tao si Noe ug siya lamang ang gikahimutan sa Dios nitong panahon na kay nagmatinumanon man siya sa Dios. Busa mingon ang Dios kang Noe, nakahukom ako sa paglaglag sa tanang tao, tungod kay gipadagsan nila sa kalibutan ang ilang daotang mga buhat. Paghimog arkag gikan sa kahoy, paghimog mga kwarto, ug bulitig apog ang sud ug ang gawas niini. Buhata ang arka nga may 400 katil ang gitason, 75 katil ang gilabdon. Apan usa lang ang pultahan. Sakay sa arka uban sa imong asawa ug mga anak, ug ang ilang mga asawa. Ug pagdag lalaki ug babae sa tanang matang sa mga mananap, sud sa arka. Duha kada matang, apan kinahanglan ipasud mo ang tagpito sa tanang mananap nga akong giisip nga balaan. Samtang naghimo si Noe sa arka, si Noe minwaling nato sa mga taong dautan sa pagingon. Kantong dili mo tahod sa Dios, malaglag kayon! Apan subo kay ang mga tao mipasipa o mikatawa lang sa pasidaan ni Noe. Apan ang panimay ni Noe misalig sa Dios, ug sa gikatudlo nga panahon, misud sila sa arka ug ang Ginoo mitakop sa pultahan. Ug nag-uwan sud sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi ug milaw ang tubig ug nagpadayon pagsaka ang tubig ug milutaw ang arka. Sa katapusan ang tubig milapaw sa kayutaan, lakip na ang kabungturan ug kabukiran. Busan nangamatay ang tanang may kinabuhi, ang mga langgam, mga kahayupan ug ang tanang tao, ang tanan nangadaot ug nalulupan sa tubig. Ang tubig milunop sa tibuok kalibutan sa 150 ka adlaw. Apan ang Dios wa may kalimot kang Noe ug sa tanang kahayupan didto sa arka. Unya nagpahuros ang Dios og hangin nga mipakunhod sa tubig. Unya mipadayon pagkubas ang tubig. Sa dihang tungtong na ang arka sa kabukiran sa Ararat ug ang mga tanong misugod na sa pagtubo. Ang Dios mingon kang Noe, gawas sa arka, uban ang tanang may kinabuhi, ug nanggawas silang tanan. Unya si Noe naghimog altar ug naghalad sa Ginoo. Ang Dios nagpanalangin kang Noe ug sa iyang mga anak, ug mingon siya kanila, pagdaghan kamo, pasanaya ang inyong mga anak, panlakat kamo, ug puna ang kalibutan. Usab akong gihatag kaninyo ang mga tanong nga makaon ug kahayupan, mainyuha aron kanon. Apan si bisan kinsa nga mopatay og tao, mapildihan sa iyang kaugalingong kinabuhi, tungod kay ang tao gihimo sa dagway sa Dios. Unya ang Dios mingon, aniya, akong tukuron ang saad kanimo ug sa imong kaliwatan. Dili ko na usbon nga mamatay ang tanang katawhan ug kahayupan pinaagi sa lunod. Akong ibutang ang usa ka bangaw diha sa langit, agig timaan sa akong saad, nga dili ko nalunupan ang tibuok kalibutan pag-usab. Tumanon ko ang akong kasabutan. Daghan ang kaliwatan ng milabay human kang Noe, ug ang kalibutan usaray pinulungan. Ang katawhan mipanaw sa kapatagan ug sa tunga-tungang silakan, ug didto na nimuyo. Unya mingon sila, karon magbuhat kitag syudad ug usa ka tore, ug makimutag atungan aron dili kita magkatibulaag sa tibuok kalibutan. Kini maong desisyon mo itataw nga pagsubak sa Dios, kay gisugo man sila nga magdaghan. Ug usab ang tore nga ilang giplanong tukuran himuon aron sa pagsimba sa adlaw, buwan ug kabituonan. Mipili ang katawhan sa pagsimba sa gibuhat sa Dios, inay ang pagsimba sa Dios. Gisud-om sa Ginoo ang kinutaang syudad ug ang tore nini, ug mingon ang Ginoo, tan-awa, ang katawhan nahimong usa ka panon, ug nagsulti sila og usa ka pinulungan, ug dili na sila mapugngan sa ilang gustong buhaton. Busa mga naog kita ug libog unta ang ilang pinulungan aron dili sila magkasinabtanay. Busa gipakatap sila sa Ginoo sa tibuok kalibutan ug mihunong sila pagtukod sa syudad. Busa Babel nga nagkahulugan nagalibog. Ug tungod kay ang Ginoo nipadagsang sa mga pinulungan sa kalibutan nga mao'y hinungdan ang mga tao nagkatibulaag. Miabot og 4 ka gatos ka tuig human sa dakong lunob. Ang Dios mipakita kang Abram nga nagpuyo didto sa kinatong-ang silakan sa usa ka syudad nga gingalan og Ur.
Ang Ginoo mingon kang Abram, biyaya nga mong nasod ug ang imong mga parente ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Didto himuon ko ang usa ka dakong nasod alang kanimo ug panalanginan ko ikaw. Akong panalanginan sila nga magpanalangin kanimo ug pinaagi sa imong panimay ang tibuok kalibutan mapanalanginan. Busa si Abram mibiya ug miadto sa yuta sa Kanaan, suma sa gisugo sa Ginoo kaniya. Ug ang Ginoo mipakita kang Abram ug miingon kaniya, mao kining yuta ang ihatag ko sa imong mga kaliwat. Karon hangad sa langit ug ita sa Ginoo si Abram ngadto sa gawas ug ingnan. Tan-awa ang langit ug ipa ang mga bituon. Kung makaihap ka ba, makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan yana. Bisan tuod sila si Abram ug Sara way mga anak. Mituo siya sa gisulti sa Ginoo ug giisip sa Dios ang pagtuo ni Abram nga matarong. Unya si Abram mingon sa Ginoo, Ginoong Diyos, usaon ako sa pagkasayod nga maangkon ko kining yuta. ug mitubag ang Ginoo kang Abram. Ingon nini ang mahitabo. Ang imong kaliwatan mahimong mga langyaw sa yuta nga dili ilaha ug daog-daogon sud sa 400 ka tuig. Apan silutan ko ang nasod nga gihimo niini kanila ug inigpamahawa nila sa mong yuta. Magda sila daghang bahandi. Mulabay una ang upat ka kaliwatan, una pa makabalik ang imong mga kaliwat dinhi. Apan ang asawa ni Abram wa manganak. Mingon si Saray kang Abram, Ang ginuha mo tugot yung mga anak ko. Musaad to ang akong ulipon o pakighilawas kaniya, pasig magkabaton akong anak pinaagi kaniya. si Abram miuyon sa plano ni Saray. Bisan tulog na higugma siya sa Ginoo, si Abram napakya sa iyang pagtuo nga ang Ginoo mohatag kaniya ko sa kanak. Gikan siyang asawa, busa ng anak si Agar ug batang lalaki, nganlag Ismael. 99 na katuig si Abram. Ang Ginoo mipakita kang Abram ug mingon, ako ang Dios nga labing kamhanan. Sukad karon ang imong ngan, dili na Abram kundi Abraham, kay gihimo ko man ikaw nga amahan sa daghang kanasuran, ug si Saray, Sara, nga nagkahulugag prinsesa. Akong panalanginan si Sara ug hatagan ko ikaw og usa ka anak nga lalaki, pinaagi kaniya, ug siya mahimong inahan sa tanang kanasuran. Unya si Abraham mihangyo sa Dios. Kana kung imong panalanginan si Ismael. Ug ang Dios mitubag kaniya, nagadungog na ko kanimo may tungod kang Ismael. Tanawa, nagpanalangin ako kaniya ug mosanay ang iyang kaliwat. Himuon ko siyang usa ka dakong nasod. Gituman sa Dios ang iyang gisaad kang Abraham ug kang Ismael pinaagi sa nasod nga Arabo. Unya ang Dios mingon kang Abraham, apan sa anak ni Sara ug sa iyang kaliwatan nga mosunod kaniya, akong tukuron ang way katapusan kasabutan. Human nini, si Sara nanganak og batang lalaki kang Abraham nga ginganlag Isaac. Sa lihang minako na si Isaac, ang Ginoo mingon kang Abraham, Abraham, Abraham. Ug si Abraham mitubag. Ani ako. Mingon ang Dios, dada si Isaac ang bugto mong anak nga imong gihigugma. Og lakaw nga to sa yuta sa Moria. Ihad siya pinagi sa pagsunog dito sa bukid nga itudlo ko kanimo. Busa sayo sa pagkabuntag kita ni Abraham si Isaac, suma sa gikaingon sa Diyos kaniya. Unya, sa ikatulo ka adlaw, sa layo nakita ni Abraham ang David. Busa gida ni Abraham ang kahoy igsusugnon sa halaran o gihatag kang Isaac aron siya ang mudani ni. Og nagda siya agso og kutsilyo, ug nipadayon silang duha pagtungas ngadto sa bukid. Nangutana si Isaac, Tay, ani ang kalayo og sugnod? Apan hain man ang ihatag nga nating karniro. Si Abraham mitubag, Anak, ang Diyos mo'y muhatag ka na ito og had. og nipadayon sila sa paglakaw ug niabot sila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios. Unya naghimog halaran si Abraham ug gibutangan niya og sugnon. Unya gikapos niya si Isaac ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnon. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyo niya si Isaac. Niadtong tungura ang anghel sa Ginoo mingon, Abraham, Abraham! Mitubag siya. Ni ako. Ug ang Dios mingon, ayaw kung sa ang bata.
Nasayod na ko nga andam kagid pagsugot sa Ginoo, kay wa mo man ihikaw kanako ang bugtong mong anak. Mihat si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnero kansang sungay na sangit dito sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini ug gihimong halad sinunog, puli sa iyang anak. Ang Biblia nag-ingon nga si Abraham nahibaw nga tumanon gayon sa Dios ang iyang mga saad, labot kang Isaac. Bisan kung gikinahanglan nga panahon si Isaac gikan sa patay. Tungod sa pagtuo ni Abraham, ang Dios mingon, hatagan ko ikaw mga kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit ug saba sa baybayon. Ang tanang nasod mapanalanginan tungod kay imong gituman ang akong tingog. Unya nalipay kayo si Abraham tungod kay nakasabot na siya nga ang manluluwas nga gisaad dito sa tanaman sa Eden magasukad ay sa iyang kaliwatan. Ang pagsuway nga gipakita sa Dios kang Abraham nagahulagway kung unsaon samahan nga langit nun ang paghalad kaniya sa iyang hinigugmang anak alang sa tibuok-kalibutan. Sa paglabay sa panahon, si Isaac naminyo ug nahimong amahan sa kaluwa nga sila si Jacob ug si Esau. Si Jacob gikahatagan og laingan nga karong panahona mao ang bagong Israel. Si Jacob may 12 ka anak na lalaki. Usa kanila mao si Jose. Nagpaligya sa iyang mga igsoon aron mahimong ulikon dito sa Ehipto. Apan tungod sa pagbantay sa Dios, si Jose nahimong pinialan sa hari sa Ehipto sa gamhanang Paraon. Taong matarong si Jose, gipasaylo siya sa iyang mga igsoon ug bidapit sa tanan niyang mga paryente nga muduaw ug mubalin sa Ehipto aron paglikay sa makalisang nga gutom. Ang 70 kakaliwatan ni Abraham, Isaac ug Jacob ang nailang nga mga anak sa Israel. Mipalhin ngadto sa Ehipto ang nasod nga miulipon kanila ingon sa gipasidaan sa Dios kang Abraham. Ang mga anak sa Israel misanay ug bigdagsang sila sa yuta sa Ehipto. Apan may bagong hari nga way pagtagad kang Jose. Matud pa sa hari sa mga ituhanon. Tanaw para ninyo ang mga anak sa Israel. Ang mga Hebrew mas daghan pa sila kanato. Kinahanglan ato silang limitahan. Kung ato silang tugutan nga musanay, tingali unyag mudapig sila sa atong mga kaaway ug makigbato kanato. Busad dito sa Ehipto nahimong ulipon ang mga Hebrewanon. Hilabihan ang pagdogdaog nga giantos sa mga anak sa Israel. Apan ang hilabihang pagsakit sa mga Israelinon misangko hinuon sa ilang pagdagsang. Unyag gipatawag sa hari sa Ehipto ang mga Hebrewanong mananabang ug giingnan sila. Hindi panabang ninyo sa mga babaeng Hebreo. Ayaw patya ang babae nga bata. Apan kung lalaki, patya. May usa ka Hebreo nga babae nga nagtago sa nahimugso niyang batang laki. Apan sa pagitagat na sa 3 ka buwan, malisod na nga matago ang bata. Busag gibutang niya kini sa bukag nga gibulit sa balaw o gibutang kini sa kasagbutan dapli sa suba. Samtang naligo ang anak sa hari, nakita sa prinsesa ang bukag dito sa kasagbutan. Sa dihang giabrihan sa prinsesa ang bukag, nakita niya ang bata nga naghilak. Naluis siya sa bata ug mingon, Hebreo gyud kining bata. Giisip sa prinsesa ang bata nga iyang kaugalingong anak. Ginganlan nag Moises ngang kahulugan gikuha gikan sa tubig. Si Moises nahimong sumusunod sa gingharian sa Ehipto. Sa nadako na si Moises, miduaw siya sa iyang katawhan ug nakita niya nga gipugos sila sa pagbuhat sa bugat ng trabaho. Nakita niya ang usa ka Hebreo nga gikulatas sa usa ka Ehiptohanon. Milingi si Moises sa palibot ug sa dihang way sa ilang nakita, gipatay niya ang Ehiptohanon ug gitabunan niya baas. Sa pagkasayod sa hari, gipatay ni Moises ang usa ka Ehiptohanon. Boto sab niyang patyon si Moises, apan dikagiw si Moises ngadto sa Midian. Paglabay sa 40 ka tuig, ang hari namatay. Ug ang mga anak sa Israel nag-ago tungod sa ilang pagkaulipon, ug ang ilang tingog niabot sa Dios. Ang Dios nagmatinumanon sa iyang kasabutan kang Abraham, Isaac ug Jacob. Si Moises samtang nagmando siya sa panon sa karnero. Didto sa deserto mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo. Sa dagway sa usa ka siga nga nagagikan taliwa sa sampinit. Katingalahan yung kining sampinit, misiga apan wa masunog. Si Moises mingon, ganong wa man masunog ang sampinit. Tuulon ko, ug susihon ko kining katingalang butang. Sa dihang nahidoon na siya, ningon ang Ginoo gikan sa taliwa sa kasampinitan. Moises, Moises. Moises mitubag. Unsa man? Ang Ginoo mingon, ayaw pagduol. Hubunga ang imong sandalyas, kay balaan ang dapit nga imong gibarugan. Ako ang Diyos ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Busa gitabunan ni Moises ang iyang naong kinahadlok man siya nga matanaw sa Dios. Unya mingon ang Ginoo,
Nakita ko ang kalisdanan sa akong katawan dito sa Ehipto, ug nadungog ko ang ilang sangpit sa pakitabang. Busami kunsad ako aron pagluwas kanila gikan sa mga ituhanon, ug pagda kanila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Ug karon, ipada ko ikaw ngadto sa hari sa Ehipto, aron pagkuha sa akong katawan. Apan miingon si Moises, Kagin sa malang kumpagituan mo sa hari sa ito, aron pagkuha sa mga Israelita. Kung adoon ko sila og ingon, ang Diyos sa inyong mga katigulangan, nagpadala ko nga ninyo, ug mangutana sila ka nagkisay mo, o sa may akong itubang nila. ang Diyos mingon, akong mao ako. Ingna sila nga akong mao ako, ang nagpadakan ako nga anak kaninyo. Si Moises mingon sa Ginoo, Pasalaw ako, Ginoo, dili ko maayo musulti sukad pagkanado. Iyongit ako, magkanga-kanga musulti. ang Diyos mingon kaniya, kisa may naghatag sa taong baba, dili ba ako ang Ginoo? Karon lakaw, si Aaron nga mong igsoon maayo manulti, ingna siya. Ako ang mahimo mong baba, ug sa imong baba, tudluan ko ikaw kung unsay imong isulti ug buhaton. Kung mahibalik ka na sa Ehipto, himuwa ang mga milagro at tubangan sa hari. Pinaagi sa gahom nga gihatag ko. Apan pagahiun ko ang yang-o aron dili niya buhian ang mga Israelita. Ingna ang hari, mao kini ang gingon sa Ginoo. Si Israel mo ang panganay kong anak. Gisultihan ko ikaw nga buhian mo ang akong anak aron magsimba siya kanako. Apan kung mubalibad, patyon ko ang imong anak, ang una mong anak. Si Moises ug si Aaron miadto sa hari, ilang gisangyawan ang hari. Ang Ginoo, ang Diyos sa Israel na gayon, tugote ang akong katawan paglakaw. Ang hari mitubag. Kisa maganang Ginoo, nganong tumanon ko man ang iyang tingog na buhian ko ang mga Israelita. Wa ko makailakan niya ug dili ko gipalakto ng mga Israelita. Busami balik si Moises sa Ginoo mingon. Ginoo, nganong kipada mo man ako. Giadto ko ang hari, daang mungan, apan wa na tugote nga makapagawas ang imong katawan. Ako ang Ginoo. Mipakita ako kang Abraham, Isaac ug kang Jacob. Ingon nga labing kamahan ng Dios. Unya ang Ginoo mingon kang Moises nga dito sa Ehipto iyang ipailaan yang kaugalingon ingon nga si Jehovah ang manluluwas ug iyaw sa mga pamatud-an sa mga Ehiptohanon nga ang tanang katawan magsimba lamang sa usa ka matuod nga Dios ug dili sa iyang mga binuhat. Unya ang Ginoo mingon kang Moises ug Aaron, adto ang hari tandaan nimong sungkod ug iisa ibabaw sa tubig sa Ehipto. Gituman ni Moises ug ni Aaron ang gisugo sa Ginoo kanila ug gibunalan ni Moises ang suba ug ang tubig ni nahimong dugo. Nangamatay ang mga isda ug nabaho pag-ayo ang suba ug ang mga ituhanon dili na makainom sa tubig sa suba. Unya ang Ginoo mingon kang Moises, adto ang hari sa Ehipto ug ingna siya, mao kini ang gingon sa Ginoo, palakta ang akong katawan aron magsimba sila kanako. Kundi mo sila palakton kastiguhon ko ang imong nasod pinaagi sa mga baki. Apan ang hari midumili. Busa ang mga baki milukop sa yuta sa Ehipto. Nanood ang mga baki sa mga kabalayan, sa mga lawakig daanan, sa ilang abuhan ug sa ilang kusina. O nagipatawag sa hari si Moises ug si Aaron ug ingnan, lakaw, ug ina ang inyong Ginoo nga kuhaon ang mga baki, ug palakton ko ang inyong katawan. Apan sa pagkakita sa hari nga milabay na ang kastigo, nating-ano sab siya suma sa gingon sa Ginoo. Busa ang Dios may padayon sa pagdag mga kastigo sa yuta sa Ehipto. Sa panahon nga muabot ang kastigo, magpakiluoy ang hari. Apan ini kahuman, dili na sab tumanon ang iyang gisaan nga palakto niya ang mga Israelita. Busa tungod nini, ang abog gihimo sa Dios og kuto nga mikamang sa mga tao ug kahayupan. Ang mga salamangkero mingon sa hari, buhat kini sa Dios. Unya gipada sa Dios ang pagangpanon sa langaw sa palasyo sa hari ug ngadto sa iyang mga sulugon. Ang Dios ni padaglaing kastigo nga mipatay sa mga kahayupan apan way namatay sa mga kahayupan sa mga Israelita. Unya nagkuha sila abo sa huno ug gibarog sila tumbangan sa hari. Gisambuag kini ni Moises sa kahanginan ug nahimong sinugdanan sa mga hubag diha sa mga tawo ug mga mananap. Sunod ang Dios nagpasidaan nga iyang ipada ang unos nga yelo sa Ehipto. Kantong mito sa puong sa Ginoo nanghandam sa ilang mga sulugon ug mga kahayupan ug gipasod sa ilang mga bahay.
Apan katungay pagpanumbaling sa pung sa Ginoo nagpasibaya lang sa ilang mga sulugon ug mga kahayupan. Unya ang uwang yelo gisagulan sa kalayo, midalos-os nga midaot sa mga tanong, kakahayupan ug nangamatay ang mga sulugon ug kahayupan nga napasagdan dito sa uma. Ang yuta lang sa gusen nga gipuy-an sa mga Israelita mo rin dapit nga way uwan nga yelo. Ang Ginoo nagpadaw sa mga dun nga mihugpa sa tibok nasod, mitabon sila sa tibok Ehipto. Gikaon sa mga dun ang tanang tanom ug mga bunga sa kahoy nga wa malaglag sa yelo. Wa gayon nahibilin sa mga lunhaw sa Ehipto. Unya gipada sa Dios ang kangitngit. Hilapihan nga kangitngit nga mitabon sa tibok kayataan sa Ehipto sud sa tulog adlaw. Ang mga tao dili na magkikitaay ug wa sila mangguwa silang mga bahay. Apan hayag dito sa dapit nga gipuy-an sa mga Israelita. Nagpagahi kapon sa kasing-kasing ang hari ug wa niya palakta mga Israelita. Giingnan niya si Moises. Pahawa ka mo dinis kong atubangan ug ayaw na gyud kamo pakita kanako. Si Moises mitubag. Matuman ang imong pagbuot. Di na kayo na kung pakita kanimong pag-usab. Ang ginaumingon kang Moises, ipahamtang ko sa hari sa Ehipto ug sa mga ituhanon ang usa pa kasil. Humani ni palakto na niya ang akong katawan gawas sa Ehipto. Kining maong katalagman musangpot sa kamatayon sa kamagwangang anak na lalaki sa Ehipto, gikan sa anak sa hari na mo'y manununod sa trono. Ngadto sa kamagwangang anak sa babaeng ulipon nga naggaling og trigo. Og nahitabo ang dakong pagminatay sa tibok yuta sa Ehipto, nga sukad-masukad, wa na gayon mahitabo nga sama niini. Si Moises nakigsulti sa panon sa Israel. Ingna sila, magpili kamo nating karnero, usa ka na primay. Ang maong karnero, kinahanglan nga usa gayud katuig ug way daw. Human sa tat kaadlaw, ang tibok panon sa Israel, muihaw nini sa gabi. Pagkuhag sanga sa isopo, ug ituslod kini sa dugo nga naa sa planggana ug butangig dugo ang ibabaw sa pultahan ug gidhiri usab ang duha ka marko sa pultahan ug ang babag sa ibabaw sa pultahan. Ug kanon ninyo ang karne sa nating karnero sa gabi nga giasal sa kalayo apan ayaw gyud bali-baliha ang mga bukog niini. Kanon ninyo kini uban sa pan nga way ipapatubo mao kini ang kasalugan sa pasen sa Ginoo. Ngadtong kabihon suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang kamagwangang anak na lalaki sa mga tao ug mga panganay nga lalaki sa mga mananap. Kastiguhon ko ang tanang Diyos sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo mao'y ilhanan sa mga bahay nga inyong gipuy-an. Inig ka kita ako sa dugo, sa iluan ko kamo, ug way kadaot nga moabot kaninyo. Ug sa mga tuig, sa ulugan ninyo ang pagkaon sa tinapay, nga way ipapatubo ingon nga kasaulugan sa paghandom, nga gitawag og pasayo sa Ginoo. Musa gituman kini sa mga anak sa Israel sumaha sa gisugo sa Dios kanila ni Moises ug ni Aaron. Sa pagkatungang gabi, gipamatay sa Ginoo ang tanang mga kamagwangang anak lalaki dito sa Ehipto. Gikan sa anak sa hari nga may manununod siyang trono, lakip na ang mga anak sa mga binilanggo, nga matay usab ang panganay sa mga mananap. Niadtong gabi una, nahigmata ang hari ug ang tanan niyang opisyal ug ang tanang Ehiptohanon ug nabati nila ang mga tiyabaw. Kay waybay nga wa kamatig anak nga lalaki. Apan niadtong anaa sa sud sa mga bay kang kansang pultahan, minarkahan sa dugo, way nangamatay. Usa ka gabi gipatawag sa hari si Moises ug si Aaron ug gingnan. Pukaw ang tanan, ikaw ug ang mga anak sa Israel, kinahanglan nga mamahawa, hanapan lakaw kamo ug simbahan Ginoo suma sa inyong gihangyo. Yagda sa mga ituhanon ang mga Israelita nga mamahawa na yun siya sa yuta nga nagsingit. Mga matay kaming tanan kung dili kamo mamahawa. Ang mga ituhanon mihatag sa ilang mga alahas ug bulawan sa mga mipahawa nga mga Hebreo. Ug ang mga anak sa Israel mikabat na ning tungura ug binilyo na mahawa sila dina ang ilang mga kahayupan. Sama sa gisulti sa Ginoo kang Abraham ug sa iyang mga kaliwatan nga nangaulipon. Ug nahigawas sa ilang pagkaulipon sa ikaupat nga kaliwatan ug nakabaton ug dakong bahani. Mausab ang nahitabo na ning nasod nga misalay nga gituwag sa Ginoo nga iyang anak nga panganay. Mipahawa sila sa Ehipto ug nagtampo dito sa kilid sa kamingawan
Ug ang Ginoo miingon kang Moises, sa dili madugay magunahuna ang hari sa Ehipto nga ang mga Israelita nahisalag ug di sila makagwa sa kamingawan. Patig-awon ko ang kasing-kasing sari ug gukdon ang mga anak sa Israel ug masayran sa mga ituhanon nga ako mao ang Ginoo. Ug niya, suma sa gisulti sa Ginoo. Ang hari ug ang iyang mga sunugoon nakigbatok na usab sa mga Israelita ug kanayon. Ganong kipuhian man nato mga Israelita. Nipada ang hari ug unong kagatos nga labing maayong karwahe ug mga magkabayong mga sundao ug ilang gigukod ang mga Israelita nga ilang natagbuan nga nagkampo dapit sa mapulang dagat. Sa pagkakita sa mga Israelita sa mga hituhanon nangalisang ug nisinggit sila pagpakitabang sa Ginoo. Unya si Moises nisulti sa katawan, "Ayaw kamong kalisang! Pagbarog kamo kay makita ninyo ang kaluwasan sa Ginoo. Ngayang ipakita kaninyo nining adlaw. Ang Ginoo mo'y makig-away alang kaninyo." Unya ang Ginoo miingon kang Moises, "Isa ang imong sungkod ug tuyo ang imong bukton paingon sa dagat ug bahin na kini. Ug ang mga anak sa Israel manlakat sa mamang yuta diha sa tunga-tunga sa dagat." Ang nag-iisa ni Moises ang iyang kamot ipabaw sa dagat ug ipasibog sa Ginoo ang dagat pinagi sa kusog na timog nga mihuros. Nabahin ang tubig ug nauga ang triwa. Ang katubigan na himong paril sa isig kakilid nila. Unya ang tanang sundao nga nagkarwahe gilutos ang mga Hebrehanon hangtod nga nakalabang sa ugang ngayuta o gipagahi sa Ginoo ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahe. Busa naglisod sila sa pagpadagan. Busa miingon ang mga ituhanon, "Musibog kita kay ang Ginoo nakig-away kanato ug dapig kanila." Ang Ginoo miingon kang Moises, "Iisa ang imong kamot ibabaw sa dagat." Ug iisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat. Ug sa pagkabutang nahibalik ang dagat, gisuway ang mga ituhanon sa pag-ikyas apan nasugat nilang tubig. Natabunan ang mga karwahe, ang mga tigmaneho niini ug ang tanang kasundaluhan sa hari. Apan bilatas ang mga Israelita agis sa mamang yuta, taliwa sa dagat. Sa pagkakita sa mga Israelita niining dakong milagro, ilang gitahod ang Dios ug mituo sa Ginoo ug kang Moises. Wa madugay human silang pagkaluwas gikan sa mga ituhanon, ang mga Israelita nagmukang Moises sa Panginoon. Gidaman minimo dinis kamingawan aron mamatay. Way tubig ug makaon dinhi. Gipakita sa Ginoo ang iyang kaluoy ug mingon ang Ginoo, "Tanawa, akong ipaawan ang pan ug manggawas kamo sa matag buntag aron inyong hipuson ang pan." Gipadad-an sila sa Ginoo ginganlan ang panog mana. Wa madugay ang nasod sa Israel nagkampo libot sa kamingawan didto sa bukid sa Sinai. Kalit lang may dugdug ug kilat dito sa bukid. Ug nadungog ang makusog nga lanog sa trompeta. Nangurog sa kalisang ang tanang mga tao. Ngunit ang Ginoo nga naputos sa kalayo ni kanaog gikan sa bukid ug ang tibok bukid mikurog. Ug gitawag niya si Moises nga motunga sa bukid ug misulti ni mga punga, "Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, din kamo na ulipon." Og gisuwat sa Ginoo ang napo kasugo sa papan nga bato. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kalago. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa ni pagyukmo sa Dios ni magsimbang ini. Ayaw gamita ang nan sa dutang tuyo. Hinumdumi ang adlaw nga ipapahulay og balaana kini. Tahura ang inyong amahan ug inahan. Ayaw kamo pagpatay. Ayaw pagpanaba. Ayaw pangamat. Ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isikataw. Ayaw kamo kaibog sabay sa laing tao ni sayang asawa o sa bisan unsa nga iya. Gihatag sa Ginoo ang himpit niyang sukdanan sa pagkapalaan, pinaagi sa mga balawon. Apan gipakita pinagi kang Moises kung unsay buhaton sa mga tao kung lapason lang mga balawon. Ang Ginoo mingon, "Paghimo kamo halarang ngayon ug ihalad ang inyong halad, panalanginan ko kamo kay ang kinabuhi ang naa sa dugo ug ihatag ko kini kaninyo aron gamiton sa pagpapas sa sala." Sa katapusan, paglabay sa napugkupas katuig, dito sa kamingawan ang mga Israelita nga nailan usab sa ngan nga mga Hudiyo, nakasul sa yutang ni Saad sa Kanaan. Ang mga lumulupyo sa Kanaan, misalikway kang Jehova ang nga Diyos, ug nakig-away batok sa Israel.
Apan ang Diyos nagpanalipod sa mga Hudyo samtang nanimuyo sila sa yuta nagisaad ngadto kang Abraham ug kang Jacob. Ang Ginoo nag-ordinar sa mga pari nga mo'y magduma sa mga mananap nga ihad ug magngu sa magsimba. Makausa sa usa ka tuig may gipili nga labahong pari nga misud sa usa ka balaang tabil. Nga nag-uwang sa mga tao ug sa presensya sa Dios, ang pari magrepresentar sa tibok nasod sa Dios. Sa paglabay sa daghang katuigan, ang mga Israelita mikorona sa usa ka hari nga ginganlag David. Ang Dios may nagpili. Gitawag siya nga ang taong may kasing-kasing sama sa Dios. Ang Diyos nakigsulti sa mga tao pinagi kang David ug sa mga propeta. Sa dihang nagkasa ang Israel, ang Diyos nakigsulti batok sa mga tao pinaagi sa mga propeta. Ang mga propeta mo'y nagsulti ug may pahimangno sa katawhan. Bisan pa sa napasidaan ang mga Israelita misupak sa Diyos. Ginumilian nila ang kasuguan sa Diyos ug gipamatay ang mga propeta nga misulti batok kanila. Sa katapusan, milabay na ang 8 kagatos katuig sa pagrebelde sa mga Israelita. Nailog ang ilang yuta ug nabihag sila sa nasod sa Assyria ug Babylonia. Apan ang Diyos may padayon sa iyang pagpakigsulti pinaagi sa mga propeta. Sa dihang nabihag ang mga Hudyo, may mga mensahe nga nagtawag sa paghinulsol ug propesya may tungod sa manluluwas nga may buluwas sa mga makasasang katawan. Si Propeta Mikias nagprofesya sa tukmang syudad nga mo'y matawhan sa manluluwas ug miasoy sa iyang way katapusang kinaya. Ikaw o Bethlehem Ephrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Joda, anha magagikan kanimo ang usak ka hari sa Israel, kansang kagikan sukad pagyud sa kakranan. Gipadayag sa Dios nga ang umaabot nga manluluwas magagikan sa kaliwat ni David. Sa sinuwat ni Propeta Malakias miingon nga ang Ginoo nga magpadasyag usa ka pinasahing sinugo nga magpahibaw sa pag-abot sa manluluwas aron magandam ang katawan. Si Zacarias ni propesya, O katawan sa Jerusalem, muduaw kanimo ang imong hari. Muanhi nga madaugon ug mapainubsanon nga magkabayo sa asno. Si Haring David naghubit kung unsang paagi nga mahibawong daan ug masayran nga usa ka suod niyang higala nga mukaon uban kaniya muunay sa pagbudhi kaniya. Si Zacarias naghuwat nga ang bilis sa iyang pagbudhi katuan sa kabuok ka plata. Ug pinaagi kang propeta Isaias, ang Ginoo nag-ingon nang umaabot nga manluluwas sakiton, lapdusan ug ang iyang naong ludan. Si David nag-asoy usab sa matan sa iyang kamatayon. Ilansang ang iyang mga kamot ug ang tiil, apan dili kabali ang bukog. Og miingon ang mangluluwas, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ug ang mga nagtanaw kaniya nagkatawa ug nagbugal-bugal sa manluluwas sa pagingon, misalig ka man ka sa Ginoo nga wa ka man niya tamangi. Si David nag-ingon, akong kabukugan nangalisa, sa dihang giuhaw ako, gihatangan ako nilang suka. Ug ang mga naglutos sa manluluwas, nagbahin-bahin sa iyang bisti ug giripahan ang iyang kupo. Si Isaias maingon nga ang mga mingtanaw kaniya nahibong sa diyang nakita nila ang kadaot sa iyang panagway. Ang mga propesiya sa basahon sa Ginoo nagsaysay, may adlaw ra nga kaliwat ni David, ug ang lumulupyo sa Jerusalem magsud-ong sa manluluwas nga ilang gilansan. Ug kining tanan nahisulat sa kasulatan sa kapid-an ka mga katuigan sa wa pa moabot ang manluluwas. Sa paglabay sa kapituan katuig, nga pagkaulipon ang Ginoo mitugot sa Israel, nga makapauli silang yuta. Gamay lang ang mipauli, apan kadungwa mamauli na ulipon sa ubang mga nason. Human sa 5 kagatos katuig, ang Roma miulipon sa Israel. Duha ka batanong Hudyo, Jose ug Maria, naglaraw nga magminyo. Silang duha gikan sa rianong kaliwat ni David, apan wa sila mahiusa. Si Maria nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu sa Dios. Unya, kung sa kaanghel mipakita kang Jose, pinaagi sa usa ka damgo. Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki, ug nganli siyag Jesus, nga magkahulugan manluluwas, kay luwason niya ang iyang katawan sa ilang mga sala. Og kining tanan nahitabo aron matuman ang gingon sa Ginoo, pinaagi sa propeta, ang usa ka babaeng ulay magmabdos ug moanak og lalaki, ug nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios aniya uban kanato. Si Jose ug Maria kinahanglan nga mopanaw paingon sa lungsod aron pagpalista ug pagbayar buwis. Ug dito sa lungsod si Maria nanganak og panganay nga batang lalaki ug ginganlan nilang Jesus. Ingon sa gitag-an, si Jesus nataw dito sa Bethlehem sa kaliwat ni Haring David. Og netong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw, aron sa pagatiman silang mga hayop.
Ang anghel sa Ginoo mitungha kanila, ug nagdanagan sila sa himaya sa Ginoo, ug dalisan sila pagayo. Apan miingon ang anghel kaniya, ayaw ka mong kahadlok, kay aniya ako nagdag maayong balita alang sa tanang katawan. Karong gabionan na tao sa lungsod ni David ang inyong maluluwas, ang Kristo nga Ginoo, ug mitubo ang bata og nahimong kusgan, napuno siya sa kinaagman, ug ang mga panalangin sa Dios diha kaniya. Mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaagman, ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Sa nagpanawigo nag 30 ka tuig si Jesus, may usa ka tawo nga ginganlan og Juan nga nagwali og namunyag ug mingon, Hinulsoli og biyayang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. si Juan mao ang gingon sa mga propeta nga magpahibaw sa pag-abot sa manluluwas. Unya si Jesus nahiabot sa suba sa Jordan ug gibunyagan si Juan. Ug sa pagkakita ni Juan nga nagpadung na si Jesus kaniya, Tanawa, ana ang nating karnero sa Dios nga magwagtang sa salas kalibutan. ug nabunyagan na si Jesus, mihawa siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niyang Espiritu sa Dios nga mikunsan nga murag sa lampati nga mitugtong kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nagingon, Kini mao ang pinangga ko nga makalipay kanako pagayo. pagkuman ini si Jesus dito sa kamingawan, sud sa kapatan kadlaw, si Satanas nga milampos ngid pagtintal kang Eva dito sa halaman sa Eden. Misuway usab sa pagtintal kang Jesus, apan wa siya makasa. Sa katapusan si Satanas midakang Jesus sa usa ka taas nga bukid ug gipakita niya ang tanang gingharian sa kalibutan. Ang yawa mingon, Ihatag ko kanimo kining tanan kung muluhod ka, ug musimba ka nako. si Jesus mitubag, pahawa Satanas. Ang kasulatan nagingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Ingon nga si Jesus anak sa Dios, mianhi siya sa kalibutan nga nagpakatao. Gitintal siya sa samang mga pagi sama kanato, nga unta wa siya makahimugsa. Busak kung si Adan napakyas, si Jesus nagmadaugon. Nagpailalang kini nga si Jesus mao gayud ang manluluwas sa katawan, ang karnero nga gipada sa Dios. Si Jesus mipadayag sa daghang pagi nga siya mao ang gisaan nga manluluwas pinagi sa paghimog mga milagro. Sa usa ka kasal didto sa Kana, iyang gihimo ang tubig nga bino. Iyang giayo ang bakol nga nabakol sa 208 ka tuig. Usa ka tawo nga sanlahon nakakita kang Hesus, nihapa sa Ginoo ug mingon, Sir, kumuot ka makaayo ka kanako. unya gihikap siya ni Hesus ug gingnan, buta ko maayo ka. Diha-diha ang sanla nahanaw. Giayo ni Jesus ang mga mata sa taong buta nga nabuta sukan pa sa iyang pagkabata. Usa ka babae nga may sakit sud na sa 12 ka tuig nga wa maayo sa mananabal, mihikap siya sa sidsid sa kupo ni Jesus. Ug si Jesus milingi ug mingon kaniya, Anak, ang imong pagsalig nakaayo kanimo, pauli ug malinawon. Kadtong mga nag-antos sa nagkalinlaing balatian gidakang kang Jesus ug giayo silang tanan. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinunan ug giingnan sila nga mosulod kaniya. Gihatagan niya sila katungod ug kahumbatok sa mga yawa ug gipada sila sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios ug sa pag-ayo sa may sakit. Ang kabandog ni Jesus miabot sa tanang dapit ug dakong panon sa katawan miduol kaniya aron sa pagpamati ug aron maayo sa ilang mga balatian. May 5,000 ka taong nagkatipon, nagkinahanglan og makaon. Si Jesus nanalangin sa baon nga isda ug pan sa usa ka batang lalaki. Ang baon midaghan ug may nahibilin pa yung napug duha ka bukag. Apan ang mga tao gusto gayong mopakita si Jesus ug dugang pangkamatuoran nga gikan siya sa Dios. Mato pa nila, Alam mo mga katigulangan nga nangaon ug mana dito sa kamingawan, sumagayo sa giingon sa kasulatan. si Jesus mitubag kanila. Ang paan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Ang mga tawo mingon, Sir, atagi kami kanunay niining maumpan. si Jesus mitubag kanila. Ako mao ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili gayud gutomon. Ang motuog kanako dili gayud uhawon. Si Jesus nagpasidaan nga kinahanglan siya nga mag-antos sa daghang butang ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan sa mga pare ug sa mga magtutudlo sa balaod. Batiyon siya ug banhawon sa katulog adlaw.
Dagan sa mga pangu sa reliyon o sa politika midumili sa mga gitulo ni Jesus. Apan may usa ka Parisiyo nga gingalan og Nicodemo, miadto siya kang Jesus sa usa ka gabi nangitas kamaturan. Si Jesus mingon kaniya, gawas kung ang tao mataw pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Si Nicodemo nangutana, Usa man pagkatao pag-usap sa usa ka tawo nga kuwang na. Dili niya mahimo ang pagsuot sa tiyang sa iyang inahan aron magpakatao pag-usap. Si Jesus mipahayag kaniya, ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Si Nicodemo mingon kang Jesus. Usa man pagkahimo nini? Si Jesus nagbadlong kaniya tungod kay nagtudlo siya labot sa relihiyon ug wa siya makasabot sa mga espirituhanong kamaturan. Unya gipahayag ni Jesus ang espirituhanong pagkatao kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang motuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wa ipada sa Dios ang iyang anak nga sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas nini. Ug kini mao ang silot ang kahayag ni ani sa kalibutan. Apan gipalabi sa mga tao ang kangit-ngit kaysa kahayag. Kay dautan man ang ilang mga binuhatan. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hinuno ang kaligutgutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Sa katapusan nakasabot og nituo si Nicodemo. Og ngadto sa kababaeng langyaw, si Jesus mingon, sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gyud uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya mahimong diha kaniya nga usa ka tuburan nga muhatag og buhing tubig. Ang babae mingon, nasayod ako nga moali ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inigapon niya iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag, ako mao siya nga makigsulti kanimo. O niya gitudloan ni Jesus ang katawan sa pagingon. Ang buot mahimong akong tinunan kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon ug mosunod kanako. Unsa may makuha sa tao kung maangkon niya ang tibuok bahandi sa kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi. Pagmatngot, pagbantay kamo og likayin ninyo ang bisan unsang kahakog kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wadiha sa mga butang. Kay hain gani ang inyong bahandi at wasab dito ang inyong kasing-kasing. Busa mga Parisiyo ug ang mga kadakuan sa mga pari mitawag og tigom sa labang hukmanan. Usa may tumbuhaton nga kintawanan naghimo magdagang milagro kung patong pasagdan ang tanan mo tuo. O mga ni ang mga Romanon ug kun ubo nila ang templo. Sa kasamtangan si Jesus nanudlo nga may dakong otoridad. Miadto siya sa templo giabog ang tanan nga namalit ug namaligya dito. Nag-ingon ang kasulatan paganganlan ang akong balay ug balay sa pagampo. Apan gihimo ninyo kining balay sa tulisan. Nagtudlo sa pagingon, kay kini mo ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhing way katapusan, ug banhaon ko sila sa katapusang adlaw, apan pipila kaninyo wa mutuo. Ug nasayod si Jesus sukad pa sa sinudan, ug sikin sa katong dili mutuo kaniya, ug sikin sa katong nagbudhi kaniya. Busa na bahin ang mga tao tungod kaniya. Daghan sa kadagkuan sa mga Hudiyo mituo kang Jesus, apan tungod sa mga Parisiyo wa sila magpailan nini aron di sila palagputon gikan sa sinagoga. Gipalabi nila nga daygon sila sa mga tao kaysa daygon sila sa Dios. Mga kadagkuan sa pari o mga magtutudlo sa balaod misway sa pagpapatay kang Jesus, apan wa sila nahimo tungod kay nadani man niya ang tibok panon sa katawan. Si Jesus may padayon sa pagpanudo dito sa templo og mingon, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako makabaton sa kahayag sa kinabuhi ug di na gyud maglakaw diha sa kangit. Ug mingon siya ngadto sa mituo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gyud nga kamo ako mga tinunan. Mahibaw kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyong kagawasan. Kung ang anak maghatag kaninyong kagawasan, mahimo gyud kamo nga mga taong gawasno. Ako mao ang putahan, ang musud agi kanako maluwas. Ako ang mayong magbalante sa mga karnero nga andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa kuntingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako sa kinabuhing dayon ug di na gyud sila mga matay. Ug way makaagaw kanila gikan kanako.
Sa paghilabay sa tulog ka tuig sa iyang pagpanudlo, gisugo ni Hesus ang iyang mga tinunan sa pagdakan niyag usa ka asno nga wa pa kabay. Gikabayan Hesus ang nating asno ug nisud sa Jerusalem, ug ang katawhan nagalipay ug nagdayeg sa Dios tungod sa mga dakong katingalahang buhat nga ilang nakita. Misinggit sila. Daygon ang hari nga mianisangan sa Ginoo, kalinaw sa langit ug himaya sa kahitasan. Sa pagkahiduol na ni Jesus sa syudad ug sa iyang pagkakita niini, mihilak siya tungod kay ang mga tao wa makaila kaniya ingon nga manluluwas. Unya misud si Satanas kang Judas nga gingalag Iscariote, usa sa 12 ka tinunan ni Jesus. Si Judas nakikonsabo sa mga kadagkuang pari ug opisyal kung saon niya pagtugyan kang Jesus nila. Nalipay ang mga pangumpari ug mga kapitan ug gitanyagan nila si Judas og 30 ka salapi kung masayran nila ang dapit nga ilang madakpan si Jesus. Nasayod ang Ginoo nga miabot na ang iyang takna sa pagbiya ni kalibutan. Iyang gitapok ang iyang mga tinunan aron sa ulogon ang Pasko sa kasakit. Sa ilang pagpangaon si Jesus mikuha sa pan ug gipikas-pikas ug gihatag kini ni umingon, "Kan aninyo kini, mao kini ang gawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako." Ug gikuha niya ang kupa. Ug tapos siyang pagpasalamat, gihatag niya kini kanila, ug nanginom silang tanan. Ug si Jesus mingon kanila, "Mao kining akong dugo, sa bagong kasabutan nga giula alang sa kapasayloan sa sala. Ug sultihan ko kamo, di na gyud ko moinom niining bino pag-usab uban kaninyo hangtod ngadtong adlaw nga moinom ako nini dito sa kingharian sa akong Amahan. Apan magaingon ako kaninyo, ayaw kamo kagol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sabay sa kong Amahan adunay daghang manalawak, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang ninyo. Ug kung tuan ako ug makaandam na para inyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo, aron sa ingon kung asa ako, tuwasab kamo. Nahibaw kamo kung asa ko pingon. Ug nahibaw usab kamo unsa akong pagadto. Apan si Tomas mingon kaniya, "Ginoo, wa kami mahibaw kung asa ka paingon." Gitubag siya ni Jesus sa pagingon, "Tuanggan ang kamaturan ug ang kinabuhi. Way makaadto sa Amahan kung dili mo agi kanako." Netong gabi una, si Jesus nagpasidaan sa iyang mga tinunan sa umaabot nga panahon sa kristanan. Matod pa niya, kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang ikasilagan nini. Ang nasilag kanako, nasilag usab sa aking Amahan. Human sa panihapon, si Jesus miato sa tanaman sa Getsemane aron sa pagampo. Ang iyang mga tinunan misulod kaniya sa maong dapit. Human siya nagampo, miabot ang mga pangulong pari ug mga kapitan sa templo nga nangita kang Hesus. Si Judas nga nihapon uban kang Hesus mo'y nangu sa panon. Miduol siya kang Hesus ug iyang gihagkan sa hawk pagluwib. Sa diha-diha ning tumura, nagpaila si Hesus sa panon sa katawan ug mingon, "Ako, misibog sila og nangatumba." Unya nagpadakop si Jesus kanila ug gitaral nila siya ngadto sa pangulong pari. Ang mga opisyalis sa templo may bugal-bugal kaniya ug biluwa siyang naw. Gitabunan nila ang iyang mga mata, gisumbag ug gisagpa og mingon, "Tag-ana kung kinsay misagpa kanimo." Sayo sa sunod ka buntag, ang katawhan midakang Hesus ngadto kang Pilato. Ug gipasakaan og sumbong, amo nakaplagan kining tawhan nga naggubot sa among nasod. Apan human masusi nila si Jesus, si Pilato miingon sa kaparian sa mga katawhan, "Wa ko'y nakitang sa nga takos siyang mamatay. Akong imando nga kastiguhon lang siya og buhian." Apan ni padayon ang singgit sa katawhan, Ilansag siya! Ilansag siya! apan tungod kay buot man si Pilato nga magpahimo sa katawhan, iyang gipalatigo si Jesus ug gipalansang. Ang mga sundao naghimog koronang tulukon ug gisalob sa ulo ni Jesus. Ug gikupuan nila siya sa panapton nga bulok dagtong pula. Ug mingon sila, "Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo." Ug gipunog nila siya. Unya gidaha si Jesus ngadto sa gawas ug gipapasan sa krus, paingon ngadto sa Kalbaryo, naginganlan og Golgota, o ang dapit sa Calavera. Didto sa maong dapit nga gitudlo sa Ginoo kang Abraham, iyang gihad ang iyang bugtong anak nga si Isaac. Ilang gilangsang sa krus si Jesus, ang bugtong anak sa Dios. Og sa ilang paghimo niini, niingon si Jesus, "Amahan,
Nagpasaylo sila kay wa silang mahibaw sa ilang gibuhat. Samtang si Jesus nagbitay taliwa sa duha ka kriminal nga sinilutaw usab ug gikuha sa mga sundao ang iyang sinina ug gipustahan. Nahitabo kini aron matuman ang kasulatan nga gisulti ni David. Sa 3 ka oras ang mga tawo nagtanaw. Nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo ug nag-ingon, Giluwas niya ang uban, paluwas sa siya sa iyang kaugalingon kung siya mo ang Mesiyas nga pinili sa Diyos. ug mitabon ang kangit-ngit sud sa 3 ka oras. Ug natuman ang naisulat. Gipas-an sa Ginoo ang sala sa katawan. Dito sa krus, si Jesus ningon, Diyos ko, nanong kipyaan mo ako? Si Jesus nasayod nga ang tanan na tuman suma sa gisulti sa kasulatan. Sa iyang pagingon, Diyo, ako. Unya mga sundao mitiaw pinagi sa pagtunol ug suka kaniya nga nagkanayon. Kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasan niyo ang kaugalingon. Unya umigon si Jesus, natapos na. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Unya giduko niya ang iyang ug nabugto ang iyang gininhawa. Sa dihang namatay na siya ang adlaw, mingit-ngit ug mikurog ang yuta, ug ang tabil sa templo nagisi sa tunga. Ang pangusong nga sundao nakakita sa mong panghitabo ug mingon, matuod yun siya. Matuod yun na kinitawa na anak sa Diyos. Unya miabot ang mga sundao aron sa pagbalik-balik sa iyang mga bukog ug sa duha ka kriminal nga gibitay dito sa krus uban kang Jesus. Apan sa diyang nakita sa mga sundao nga patay na si Jesus, wa na nila balia ang iyang mga bukog. Hinoon gitino nila kung siya patay na magyud pinagi pagduslak siyang kilid ug migawas ang tubig ug dugo. Kining tanan nagpanghitabo suma sa gingon sa kasulatan, dili siya kabalik bukog. Ug aron tan-aw kaniya ang ilang gidunggan. Ug human ning hitabo, duha ka magtuto ni Jesus, Jose Nicodemos, mikuha siyang patay lawas, giputos nila sa panapton nga gibutangan ug pangimbal samar unya gilubong. Ug suma sa gihangyo sa mga pangulong Hudiyo, ang lubnganan gisilihan ug gipabantayan sa mga sundao Romanon. Karon, human sa 3 ka adlaw, may kusog nga linog ug may usa ka anghel nga miligid sa dakong bato nga nag-ali sa pultahan sa lubnganan. Sa ilabihang kalisang ang mga sundao ng ngurog ug bidagan. Sa paghiabot sa mga sumusunod ni Jesus, sa gilubngan ilang nakita ang lubnganan nga bukas na. Sa kalit lamang may milingkod nga duha ka binuhat nga nagsulog ug masilaw nga bisti umingon. Nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wa siya dinhi. Nabanhaw siya. Wa ba ka mo mahinumdum siya gisulti kaninyo nga itugyan siya sa mga kamot sa makasasang katawan, ilang sang sa krus ug sa ikatulong adlaw mapanaw? Unya na kay numdum na sila. Sa pagkakabiin na ni adtong adlaw, si Jesus nipakita sa iyang mga tinunan og mingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Apan nalisang sila kaysa ilang hunahuna nakakita sila multo. Musa si Jesus mingon, tanawan ninyo ang akong kamot ug tiil. Ako gid kini. Hika pa ako. Ug makita ninyo kay ang espiritu way unod og mga bukog. Ingon sa nakita ninyo nga ani ako. Ang tanang panghitabo suma sa akong isulti kaninyo, nga kinahanglan matuman ang tanang nisulat may tungod kanako sa balaw ni Moises ug sa mga propeta. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug niingon sa kanila, kini maong nisulat, ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos ug unya mabanaw sa katulog adlaw. Sa iyan naan ang mensahe sa paghinulsol o pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang nasod. Kamo mga saksi ni mga butanga. Lipadayon si Jesus pagpakita sa daghang mga tao nga siya buhi, agig prueba nga siya nabanhaw. Ug iyang gisugo ang iyang mga tinunan. Panlakaw kamo sa tibok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Human sa 40 ka adlaw, si Jesus nagpahibaw sa iyang mga tinunan.
Makadawat kamo gahom sa dihang ang Espiritu Santo mukulsad ug kamo musulti sa uban mahitungod kanako. Sa Jerusalem, sa Judea ug sa Samaria ug sa tibuok kalibutan. Ang mga tinun-an mitan-aw kang Hesus nga gibayaw sa langit. Duha ka tawo nga nagdistig maputi ningon. Nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Busa ang mga tinun-an ni Jesus milibot sa kayutaan aron sa pagpangsaksi ug pagpangbautismo ug pagmatuod nga si Kristo ang manluluwas na banhaw gikan sa batay. Ilang gipakita ang kasulatan, giun sa pagsuod sa sala ug kamatayon pinaagi nga ngadan. Apan si Jesus mianhi din sa kalibutan aron pagpasaylo ug pagbanhaw sa mga patay. Nanugilon sila nga moabot unya ang adlaw, nga ang tanan mga matay nga misalig kang Hesus banhawon gikan sa mga patay, ug uban sa mga buhi dadon sila ngadto sa panganod aron sa pagtagbo sa Ginoo diha sa kangilan. Ang basahon sa Dios nagaingon nga mabukas ang langit ug si Jesus mobalik dinhi sa yuta ingon nga hari ug matarong nga maghuhukom. Ug ang nahipatik nga ngal sa iyang bistin mao nga siya ang hari sa mga hari ug Ginoo sa mga ginoo ug ang mga langit ng panon mosunod kaniya nga magkabayo sa mga puting kabayo. Si Jesus motungtong unya dito sa bukid sa Olevo, sama sa giingon ni propeta Zacarias, matunga pagkapikas ang bukid ug si Kristo maghari sa tibuok yuta. Apan ini katapos sa usa ka libo ka tuig, sa magkausapa si Satanas mugawas aron paglimbong sa mga nasod. Apan ang kalayo nga gikan sa langit mulamoy ni adtong mosunod kang Satanas. Onya sa katapusan si Satanas nga maluibon itambog ngadto sa linaw nga kalayo ug sakiton sa adlaw ug gabi sa way katapusan. Onya dito sa tubangan sa maputi ug dakong trono, ang tanang nangamatay dagko ug gagmay mubarog sa tubangan sa Dios. Ug ang nga ni bisan kinsa nga dili makaplagan sa basahon sa kinabuhi, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Apan dito niya sa bagong langit ug bagong kalibutan, ang Dios makig-uban sing katawan ug pahiran sa Ginoo ang tanang mga luha, ug wa nay kamatayon ni kasubo ni paghilak ug wa nay kasakit, kay kining tanan mahanaw na. Ug wano sab kinanglana ang mga kandila ni ang kahayag sa adlaw, tungod kay ang himaya sa Dios ug sa nating karnero mao man ang kahayag. Ug sila magmandot sa way katapusan. Ang kahoy sa kinabuhi at tuwaw sab niining nga dapit, ug ang tunglo sa katawan mahanaw na. Si Jesus mingon, duol kamong giuhaw. Inyon sa way bayad ang tubig nga naghatag og kinabuhi. Mubalik gid ako sa dili madugay. Bulahan sila nga mutuman sa akong mga puong. Sultihan ko kamo, ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadakan ako, may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalapas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Mao kini ang sugilanon sa Dios alang kanimo. Sa imong nakita ni nga libro, ang Dios nga magbubuhat ug maghatag kinabuhi may kapalaka sa matag usa kanato. Buot na mong isulti nga ikaw makainak kaniya ug sa iyang plano sa imong kinabuhi. Apan ang Dios balaan ug kinahanglan nga duolon siya sa iyang gikatakdang termino. Ang iyang gusto mao nga ikaw mosimba kaniya ug wa nay lain pang Dios sa imong kinabuhi. Maingon nga si Adan ug si Eva napakya silang pagsalig sa Dios. Kita usab nakasaog mangunay sa pagpadagan sa atong kinabuhi. Ang Biblia nag-ingon nga bisan pag usalang kabalaod sa Dios ang imong mapakyas, sad-an ka sa iyang atubangan. Busa bisan pag relihiyosa ka ug daghan kag maayong binuhatan, dili igo nga makabot mo ang pagkabalaan sa Dios. Nahisalaag ka ug nahimuwag sa Dios. Nasayran sa Ginoo ang imong pagkaway mahimo ug nahigugma siya kanimo ug gipadani ang iyang bugtong anak nga mo'y mukuha sa imong silot ug nagpakamatay siya sa imong dapit. Ang Biblia nag-ingon kay ang bayad sa pagpakasa mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing way katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo.
Ang kaluwasan gasang way bayad. Dili na to kini matrabahuan, way bisan kinsa nga makapangandak. Si Jesus miingon kang Nicodemo, ang tao kinahanglan nga mataw pag-usab aron makabaton og kinabuhi nga way katapusan. Busa sama kaniya. Ikaw, nagkinahanglan nga mataw pag-usab sa panimay sa Dios. Mao'y hinungdan nga dapiton mo si Jesus nga musud sa imong kinabuhi ug mangayo og kapasayloan sa imong sala. Kung gusto ka nga mahimong anak sa Dios ug maangkon si Jesus nga imong manluluwas, pakigsulti karon sa Dios. Makaampo ka sama nining mga pulong. Ginoong Dios, giangkon kong akong pagkamakasasa. Salamat Ginoo nga si Kristo Jesus ang miangkon sa akong sala pinaagi sa iyang kamatayon dito sa krus. Ginoo, sud ka sa akong kinabuhi, kay buot kong mahimo ikaw manluluwas ug Ginoo sa akong kinabuhi. Salamat Ginoong Hesus sa imong pagsulod sa akong kinabuhi. Amen. Kung mao kining imong pag-ampo ug buot pa ikaw nga masayod ug dugang labot sa imong pagtuo sa Dios, may tulo ka butang nga himuon. Pakigsulti sa Dios pinaagi sa pag-ampo. Kinahanglan nga mamati ka sa iyang mga pulong nga mao ang Biblia. Ug pangita og simbahan din ang mga tao nagiusa sa Dios ug sa iyang pulong aron masayod ka ug dugang kaniya. Para sa dugang pangkasayuran, suwat sa CSM Pasco Drive, Santo Niño, Parañaque City, ug sa email csm@i-manila.com.ph.